Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course, nining akong channel, Hinapon Tabay. Nining lisona, atong estudyuhan ang mga verbs nga mo-ekspresar og paghatag og pagdawat sa hinapon. Kini ang ageru, yaru, kureru, ug moraw. Andam na ka? Ato nang sugdan? Ja, ikimashou! Sa hinapon, mas komplikado ang pag-ekspresar og paghatag og pagdawat kumpara sa Binisaya. Sa Binisaya, duha ra ka verbs ang atong hunahunahon, ang paghatag ug pagdawat. Apan sa hinapon, ang paghatag gibahin sa tulo ka verbs. Adunay ageru, yaru, ug kureru. Apan ang pagdawat, usa ra ka verb, ang moraw. Adunay mga ginagmayng balaod kung unsaon paggamit sa kada usa. Kining leksyon na mututok sa paghatag og pagdawat og mga butang. Sa sunod nga leksyon, atong tutukan ang paggamit niining mga upat ka verbs isip auxiliary verbs nga ikonektar sa T-form sa ubang verbs aron pag-ekspresar og paghatag og pagdawat sa actions. Ug sa sunod pagyud nga leksyon, atong tan-awon ang mga honorific counterparts niining upat ka verbs. Bali, 8 tanan ka verbs ang imong makatunan para pag-ekspresar og paghatag og pagdawat sa hinapon. Pirmiro, tan-aw nato ang mga verbs sa paghatag. Ang pasabot sa ageru kay ako mohatag nimo, first person to second person. Ako mohatag niya, first person to third person. Ikaw mohatag niya, second person to third person. Ug siya mohatag niya, third person to third person. Tan-awa lang ang mga numero aron makit-an dayon nimo ang direksyon sa paghatag. Ang ageru mo'y pinakakomon nga verb nga gamiton pag-ekspresar og hatag. Ang yaru kay parehas og gamit sa ageru. Apan ang yaru gamiton kung ang naghatag mas taas og rangko kaysa nagdawat. Pangalitan, ang usa ka amo sa trabaho mogamit og yaru pag-ekspresar og hatag ngadto sa iyang tawo. O ang usa ka inahan mogamit og yaru pag-ekspresar og hatag ngadto sa iyang anak. Ang ikatulo ang kureru nga ang pasabot mohatag nako o mohatag sa miyembro sa akong grupo. Pangalitan, ikaw mohatag nako o sa miyembro sa akong grupo. Second person to first person kini. Siya mohatag nako o sa miyembro sa akong grupo. Third person to first person kini. Mogamit po tag kureru ngadto sa atong kaistorya. Kung muhisgot tag tawo nga mohatag ngadto sa atong kaistorya. Third person to second person. Makalibog ni Spilmiro pa, apan maklaro raon niya ni inigtanaw nato sa atong mga ehemplo. Pirmiro, tanaw nato ang ageru. Usa kini ka root dropping verb. Ako nang giasumir nga kamao na kamo conjugate og mga root dropping verbs ngadto sa iyang basic verb conjugation. Pwede po nini mo rebyuhon sa leksyon 26. Pangalitan kini nga sentence. Ako mohatag nimo og kwarta. First person to second person kini. Ug sa hinapon, watashi wa o watashi ga, anata ni, o kane o agemasu. Ang agemasu kay muhatag kang kinsa kanimo o anata ni. Ang anata mokuha sa particle ni isip indirect object para kang kinsa gibuhat ang aksyon para kanimo. Tungod kay default man ang watashi, di na ni nato kinahanglan isulti kay masabtan raman. Ug depende sa konteksto kung klaro ba nga ikaw akong tagag-kwarta, pwede po nato nga di na lang isulti ang anata ni. Ug ang sentence mahimo na lang og okane o agemasu. Okane o agemasu. Tagaan ti kag kwarta. Sunod tang ehemplo kay first person to third person. Ako di mohatag niya usa siya ka babae og kwarta. Watashi wa o watashi ga kanojo ni okane o agenai. Ang ageru atong gi-conjugate ngadto sa negatibo. Agenai, di mohatag. Di mohatag kang kinsa kaniya. Kanojo ni. Ug samas miagi, di na kinahanglan isulti ang watashi wa kay default man kini. Ug ang sentence mamubo ngadto sa kanojo ni okane o agenai. Kanojo ni okane o agenai. Di ko mohatag niya og kwarta. Sunod nga ehemplo, second person ngadto sa third person. Ikaw mihatag niya
usa ka babae ug kwarta. Anatawa o anataga, kanojo ni okane o agemashita. Ang agemashita kay mihatag. Mihatag kang kinsa kaniya nga usa ka babae, kanojo ni. Di nato makansila ang anatawa kay di man ni default. Ato ra makansila ang anata kung ang sentence usa ka pangutana. Busa ang sentence kay anatawa kanojo ni okane o agemashita. Ug di ba? Anataga kanojo ni okane o agemashita. Ikaw mihatag niya og kwarta. Sunod ng ehemplo kay third person to third person. Siya usa ka babae, wa mohatag niya usa ka laki og kwarta. Kanojo wa o kanojo ga kare ni okane o agenakatta. Ang agenakatta kay wa mohatag kang kinsa kaniya kare ni. Ang kanojo wa o kanojo ga kinahanglan isulti. Busa ang sentence kanojo wa kare ni okane o agenakatta o kanojo ga kare ni okane o agenakatta. Wa siya mohatag niya og kwarta. Ang sunod nga verbs paghatag kay ang yaru nga parehas ra og gamit sa ageru apan gamiton ang yaru kung ang naghatag mas taas og rangko kaysa gihatagan. Ang yaru usa ka category 2 o last tiraga na changing verb. Pwede nimo rebihon ang basic conjugation sa mga category 2 verbs sama sa yaru sa leksyon 29. Ang sunod nga sentence, tagaan ti kag auto. Watashi wa o watashi ga anata ni kuruma o yarimasu. Mogamit tag yarimasu kay mas taas man kog rangko kay nimo. Siguro apotika o akong imong amo ug tagaan ti kag auto isip bonus nimo. Busa ang paggamit og yarimasu mopakita pod og rangko. Tungod kay ang watashi wa default man, di na ninato kinahanglan isulti. Kung imong isulti isip sa paghatag og gibugaton, emphasis nga ako ang mohatag nimog auto. Ug depende pod sa konteksto, pwede po nato tangtangon ang anata. Gawas kung tagaan pod nimog kabugaton nga ikaw ang akong tagag auto og dili laing tao. Busa ang sentence pwede mamubo ngadto sa kuruma o yarimasu. Kuruma o yarimasu. Tagaan ti kag auto. Ang sunod nga sentence, tagaan akong kwarta ang bata. Ang bata mas ubos kanako, busa mo gamit ko og yaru imbis nga agiru. Ug moingon kog watashi wa o watashi ga kodomo ni okane o yarimasu. Ang yarimasu pasabot mo hatag ngadtos mas ubos kanako. Kang kinsa sa bata, kodomo ni. Ang watashi mao'y default, busa di na ni kinahanglan isulti. Ug ang sentence mamubo ngadto sa kodomo ni okane o yarimasu. Kodomo ni okane o yarimasu. Muhatag kog kwarta ngadto sa bata. Sunod nga ehemplo kay second person ngadto sa third person. Unsa may imong ihatag sa imong pag-umangkon sa iyang adlaw katawhan? Pangutana kini, busa di na nato kinahanglan isulti ang anatawa o anataga. Ug diretso natas, tanjoubi ni, oigo-san ni, nani o yarimasu ka? Gamito nato ang yarimasu kay mas ubos man ang pag-umangkon o oigo-san kaysa iyang tiyo og tiya. Ang sentence akong usbon, tanjoubi ni, oigo-san ni, nani o yarimasu ka? Tanjoubi ni, oigo-san ni, nani o yarimasu ka? Unsa may mong ihatag sa imong pag-umangkon sa iyang adlaw katawhan. Laing ehemplo, iyang gitagaan og tubig ang iro. Ubos man sa rangko ang mga hayop kumpara sa tao, busa mo gamit tag yaru og dili agiru. Karewa o karega, inu ni, mizu o yarimashita. Pasabot sa yarimashita kay mihatag kang kinsa sa iro o inu ni. Ang karewa o karega kinahanglan isulti. O ang sentence akong usbon, karewa inu ni mizu o yarimashita. O karega inu ni mizu o yarimashita. Iyang gitagaan og tubig ang iro. Ang maestra mohatag og eksamen sa mga estudyante. Sensei wa o sensei ga seito tachi ni testo o yarimasu. Ang yarimasu mohatag kang kinsa sa mga estudyante.
seto tachi ni. Ang sensei wa o sensei ga kay kinahanglan gid isulti. Usbon ko ang sentence, sensei wa seto tachi ni testo o yarimasu. O sensei ga seto tachi ni testo o yarimasu. Ang maestra mohatag og test o eksamen sa mga estudyante. Ang sunod nga verb kay ang kureru. Pasabot sa kureru kay ikaw, siya o sila mohatag kanako o sa miyembro sa akong grupo. Pwede po nimo pasabot og siya o sila mohatag kanimo. Ang kureru kay usa ka category 1 o rule-dropping verb. Ehemplo kini sa second person nga mohatag ngadto sa first person. Ihatag nako ang yabi bi. Anata wa o anata ga watashi ni kagi o kuremasu ka? Ang kuremasu ka kay ihatag nako bi usa ka hangyo. Kang kinsa ihatag? Watashi ni kanako. Tungod kay ang mudawat sa kuremasu kay ako man ug way lain, automatic man kini di na nato kinahanglan isulti ang watashi ni kay klaro naman. Ug tungod ang sentence usaman ka pangutana, di na pud nato kinahanglan isulti ang anata kay masabtan raman. Ug ang sentence mamubo ngadto sa kagi o kuremasu ka? Kagi o kuremasu ka? Ambi ang yabi bi. Laing ehemplo, second person ngadto sa first person. Wa gyud kay nahatag nako. Kimi wa o kimi ga boku ni nani mo kurenakatta. Pasabot sa kurenakatta kay way nahatag. Kang kinsa? Kanako o boku ni. Tungod kay built-in naman sa kureru ang kanako, di na nato kinahanglan isulti ang boku ni. Gawas sa kung gusto gini mo tagaan og gibugaton. Ang kimi wa o kimi ga mas maayong isulti para pagklaro. Tungod kay kini nga sentence negative. Nanukmat kag tao, naa kay reklamo. Nanukmat ko nimo kay wa gyud kay nahatag nako. Kimi wa nani mo kurenakatta o kimi ga nani mo kurenakatta. Wa kay nahatag kanako. Ehemplo kini sa third person ngadto sa first person. Si Papa mohatag nako og bisikleta. Otosan wa o otosan ga watashi ni jitensya o kuremasu. Tungod kay ang kuremasu mopasabot og mohatag nako o watashi ni, di na nato kinahanglan isulti ang watashi ni. Ang mohatag si Papa o otosang kinahanglan isulti. Og ang sentence mamubo ngadto sa otosang wa jitensya o kuremasu o otosang ga jitensya o kuremasu. Si Papa mohatag nako og bisikleta. Laing ehemplo sa third person to first person. Pero ang gitagaan usa ka miyembro sa akong grupo, ang akong anak nga babae. Ang sentence, siya mihatag og libro sa akong anak nga babae. Kare wa o kare ga musume ni hone o kuremashita. Pasabot sa kuremashita kay mihatag kanako o sa miyembro sa akong grupo, ang akong anak nga babae o musume ni. Ang mihatag kinahanglan natong isulti, kare wa o kare ga. Og ang sentence, kare wa musume ni hon wo kuremashita o kare ga musume ni hon wo kuremashita. Siya mihatag sa akong anak nga babae og usa ka libro. Kini nga sentence ehemplo sa third person ngadto sa second person. Pangalitan nagistorya ka sa imong amigo unya imo siyang pangutan-on. Unsa may gihatag sa imong mama nimo? Okasang wa o okasang ga kimi ni nani wo kureta? Ang pasabot sa kureta nining higayuna kay gihatag nimo o kimi ni. Tungod kay pangutana man kini, di na nato kinahanglan isulti ang kimi ni kay masabtan raman. Apan ang okasang wa o okasang ga kinahanglan isulti. Og ang sentence mamubo ngadto sa okasang wa nani o kureta o okasang ga nani o kureta? Unsay gihatag nimo sa imong mama? Ang verb nga modawat sa hinapon kay usara ug kini ang moraw nga usa ka category 2 last hiragana changing verb.
Pwede po ninyo reviewon ang iyang basic verb conjugation sa leksyon 29 gihapon. Mauni kalahian sa hinapon. Ang moraw gamiton lamang kung ang mudawat ako nga nagsulti o miyembro sa akong grupo o tao nga aduna ko'y empatiya. Kung ang mudawat usa ka tao nga di miyembro sa akong grupo o tao nga wa ko'y empatiya o kaha mudawat gikan kanako, usbon nato og sulti ang sentence isip sentence sa paghatag gamit ang verb nga ageru o yaru. Ang moraw para lamang sa pagdawat nako o miyembro sa akong grupo gikan sa ubang tao. Maklaro ra unya ni nigtan-aw nato sa atong mga ehemplo. Ehemplo kini sa first person nga modawat gikan sa second person. Ako nagdawat og kwarta gikan kanimo kada buwan. Di na to kinahanglan isulti ang watashi wa o watashi ga kay default man ni. So diretso ta. Maitsuki anata ni o anata kara o kane o moratteiru. Pasabot sa moratteiru kay nagdawat gikan kang kinsa kanimo o anata ni o anata kara. Ang mohatag sa usa ka moraw sentence mokuha sa particle ni o kara. Himatngon nilang nga sa hinapon di kaayo matinahuron nga mogamit og anata. Gawas na lang kung ang tao miyembro sa imong pamilya suod nimo nga kaila o ubos kanimo. Kung karangko ra nimo o mas taas pa nimo grangko ang imong giistoryahan, imong isulti ang ngahan sa tao. Pangalitan, kung nagdawat kag kwarta kang Mr. Hayashi kay nag-abang siya nimo, di ta mogamit og anata. Ug mo ingon tag Maitsuki Hayashi-san ni o kane o moratteiru o Maitsuki Hayashi-san kara o kane o moratteiru. Mudawat kog kwarta gikan sa bangko. Watashi wa o watashi ga ginko kara o kane o moraimasu. Ang pasabot sa moraimasu kay mudawat gikan kang kinsa sa bangko ginko kara. Karon kung mudawat ka og butang gikan sa usa ka institusyon sama sa bangko, gobyerno o kompanya, ang institusyon mokuha sa particle kara og dili ni. Di ta mo ingon og ginko ni, pero mo ingon tag ginko kara. Ang ni para ras mga tao nga imong mahimamat inigdawat nimo. Tungod kay ang watashi default man, pwede na ni natong dili isulti og ang sentence mamubo ngadto sa ginko kara o kane o moraimasu. Ginko kara o kane o moraimasu. Mudawat kog kwarta gikan sa bangko. Ehemplo kini sa usa ka second person nga mudawat og butang gikan sa usa ka third person. Pwede kini kung imong pagtan-aw sa nagdawat, miyembro sa imong grupo ug di ba aduna kay empatiya. Ang atong sentence, midawat kag kwarta gikan kaniya. Siguro ang tao nga imong kaistorya usa ka miyembro sa imong pamilya og under ba nimong trabaho. Sa hinapon, anatawa o anataga, kanojo ni o kanojo kara o kane o moratta. Ang moratta kay midawat kang kinsa, kanojo ni o kanojo kara. Isulti na to ang anata isip emphasis. Og ang sentence, anatawa o ga, kanojo ni o kara o kane o moratta. Ikaw nagdawat og kwarta gikan kaniya. Ehemplo kini sa usa ka miyembro sa imong grupo nga midawat og butang gikan sa imong kasulti. Si Miss Tanaka nakadawat sa imong mensahe. Siguro si Miss Tanaka tao nimo sa trabaho unya ka istorya nimo tagalaing department nga nagpadak ni Miss Tanaka og mensahe ug nadawat na ni Miss Tanaka ang mensahe. Sa hinapon, Tanaka-sangwa o Tanaka-sanga, anata no message o moraimashita. Ang pasabot sa moraimashita kay midawat. Midawat gikan kang kinsa, anata ni o anata kara o anata no. Kay ato manggihubad ang imong mensahe. So anata no message. Ang paggamit og anata kay di man kaayo matinahoron sa hinapon, busa di na lang nato isulti kay masabtan raman pod. Og ang sentence mahimong Tanaka-sangwa message o moraimashita. Tanaka-sanga message o moraimashita. Nadawat ni Tanaka ang imong mensahe. Laing ehemplo, third person nga modawat gikan sa laing third person.
Apan okay ra ni nga sentence kung ang imong pagtan-aw sa mudawat miyembro sa imong grupo ug di ba tawo nga aduna ka empatiya. Siya, usa ka babay, dili modawat og kwarta gikan kaniya, usa ka lalaki. Wa siya nagdawat og kwarta gikan kaniya. Siguro siya usa ka miyembro sa pamilya o suod nga higala. Sa hinapon, kanojowa o kanojoga, kare ni o kare kara, o kaneo, moratte imasen. Pasabot sa moratte imasen, wa nagdawat. Gikan kang kinsa, kare ni o kare kara. Ang kanojo kinahanglan isulti isip subject sa sentence. Busa ang sentence, at akong usbon, kanojowa, kare ni o kaneo, moratte imasen. O kanojoga, kare kara, o kaneo, moratte imasen. O uban pang kombinasyon sa wa og ga og ni og kara. Siya midawat og kwarta gikan nako. Tungod kay adunay gikan nako, di ta pwede mo gamit og muraw niini nga sentence sa hinapon. Bali kumuyong kag kanojowa watashi ni o kaneo moratta. Dili ini sakto sa hinapon. O kinahanglan usbon nigsulti ngadto sa sentence nga mogamit og ageru o yaru. Balihon ngadto sa watashi wa kanojo ni o kaneo yatta. O kaha watashi wa oga kanojo ni o kaneo ageta. Ako siyang gihatagan og kwarta. So matotal niining lisuna, ang hinapon mogamit og tulo ka verbs nga mopasabot og paghatag. Kini ang ageru, yaru, ug kureru. Ang ageru kay ako mohatag nimo, ako mohatag niya, ikaw mohatag niya, siya mohatag niya. Ang yaru kay parehas ras ageru, apan gamiton ang yaru kung ang tagaan mas ubos og estado kaysa naghatag. Pangalitan amo nga mohatag ngadto siyang tao, inahan nga mohatag ngadto siyang anak, o tao nga mohatag ngadto sa hayop. Yaru ang gamiton og dili ageru. Ang pasabot sa kureru kay mohatag kanako. Ikaw mohatag kanako o sa miyembro sa akong grupo. Gamiton pod ang kureru pag-ingon og siya mohatag kanimo. Usara ang verb sa hinapon nga mopasabot og pagdawat. Og kini ang moraw. Apan dili ordinaryo ang paggamit sa moraw. Gamiton lamang ang moraw sa pagpasabot og ako modawat o ang miyembro sa akong grupo modawat o ang tao nga aduna ko'y empatiya modawat. Dili pwede gamiton ang moraw pagsulti og modawat gikan kanako. Para niini kinahanglan balihon nato og sulti ang sentence aron mahimong ako mohatag og gamit ang verbs nga ageru o yaru. Sa sunod nga leksyon, atong tanaw ng paggamit ni ining mga verbs isip mga auxiliary verbs nga ikabit sa te-form sa mga ubang verbs aron pag-ekspresar og paghatag og pagdawat sa actions. Og diri natapos ang atong leksyon sa paghatag og pagdawat og butang, ageru, yaru, kureru, ug moraw. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.